Hello mga kadi, welcome sa Dins Kitchen Diaries. Nya karon maghimo ta og empanada. Mo ni ang pagsugod sa paghimo sa empanada. Kamuti ni ang akong gihiwa, duha ra ni kabuok nya carrots sa kabuok. And then mao na ni maghimo ta sa iyang piling. Skin sa manok akong giuna para mogawas ang iyang mantika nya ato nang isunod ang ahos. Isunod na to ang bombay, sili espada ra ni di danihang pangpawa sa langsa sa karni. Then ang manok ani usa ka whole nga pitso, then gibutangan ako pa og usa pa jud ka hiwa. Ako ray nag-chop ani. Gi-chop lang nig pinapino. Then usa ka tablespoon nga soy sauce, patis o toyo. 1 teaspoon ang Knorr liquid seasoning. Kayon, mao na ni ilunod na nako ang kamuti ana og ang carrots. Then gibabuan nako og 1 tablespoon nga brown sugar. Nya ang dough mao ni ang pagkuan sa dough, paghimo sa dough. 1 kilo ang harina ane, then gikuaan og 1 1/4 ilisdan og 1 1/4 sad nga cornstarch. Mao na ni ibobo na nato ang cornstarch o kayon sa para ma-mix. Mag-combine din ang cornstarch ug ang harina, then 1 teaspoon ang iyahang salt, asin. 1 cup ang sugar. 1 cup ang oil, mantika. Dali ra kay pagtimaan ani ka 1 kilo, 1 cup ang harina, 1 cup ang iyang sugar, 1 cup ang tubig, 1 cup ang oil. Nya duha ka itlog. Tama na i-mix na. Ang tuyo sagud nga nang butangan nato cornstarch no kay medyo crunchy siya. Then mao na ni butang na bali nato sa chopping board. Butangan sa natong harina para di mo pilit. Nya dili nato masahon. Mao na ni ang part nga medyo pampadako sa braso. Asa una jud sa nagkantin pa mi, tagtulo ka kilo ang mahurot jud nako. Then ako ray maghimo na himo na natog pinabaston na katon tingob ra yung nani ko kahapas pa sa una mo himo. Hinay na bitaw ko ron, pero sa una grabe dali ra kay ni nako. Rolling pin, kung wa mo rolling pin pwede ra yun ng lingin nga botelya anihon ra tingob yun kasagaran sa akong paglihok. Tingbo na kog piko, kiningkoy akong style sa una ba, pero karon medyo chill na akong life. Anihon ra sliton, then ipampiko ra na sa kilid ana.
Iprito na nato, gamay ang kaha nga giprituhan kay palubogin na siya sa mantika para wanang pagkaluto, murag balance. Then mao na ni golden brown na. O mao na ni ang akong empanada Aladdin's Kitchen. Diri na lang ko taman. Pakita pa din ako ninyo ang sode ay di mo maalkansi yun ani kay daghan man siya sonya. Crunchy ni siya. Crunchy ang style sa empanada na po. Dili lang tataman hangtod sa sunod higayon diri lang sa Dean's Kitchen Diaries. Daghang salamat.